Visayan Electric Company nipasidaan sa mga konsumidor nga mukabat 8 ka oras ang brownout nga masinati sa pipila ka mga barangay sa dakbayan sa Mandaue dinhi sa Cebu karong adlaw. Magsugod ang brownout karong alas 9 sa gabi ug mulanat kini hangtod alas 7 sa buntag ugma adlawng Biyernes. Aniya ang mga lugar nga maapektuhan sa brownout. Atong klaruhon nga dili 8 kundi 10 ka oras ang masinati nga brownout.